Base sa pagtuon ni adtong tuig 2009, kapin 14 ka milyon ka tawo sa entero kalibutan ang nataptan sa sakit nga tuberculosis, diin 1.7 milyon niini namatay sa maong sakit. Sa Pilipinas, gikataho nga ikapito ang Caraga Region sa dunay pinakataas nga kaso sa TB. Atong yearly morbidity rate natay number 7 na siya sa atong so kung top 10 nata sa number 7. So it is still the same picture sa national. Number 7. Although sa una nata sa number 3, number 4, number 5. So kung atong murag naka-improve ta, so number 7 na ta karon. Busa mas gipalapdan sa DOH ang kampanya batok sa maong sakit. Atol sa World TB Day, gilibot sa Butuan City TB Task Force Federation ang syudad sa Butuan, uban ang mga barangay health worker agig pahibalo sa katawhan nga ang sakit nga TB matambalan sulod sa 6 ka bulan. Kung habit na nato nang gingon nga respiratory hygiene, kung naatay sakit no, nag-ubot ta kintahay. Dapat ang atong himuon is mag-cover kita sa atong baog ilong. Kay pinaagi sa sneezing, mao na kanang hatching bitaw, mao na pinaka-daghan nga kagaw nga mugawas. Aduna usab gipahigayong libreng silib sa bakteryang basilay. Kaning activity karon nga ginahigayon nato in coordination with City Health Office and Department of Health no, agig pagpahibalo sa mga katawhan nga kani nga kagaw, mao ni ang kagaw karon sa silip basilay nga ilang makita, dili kini angay kahadlukan, kini matambalan, pwede ni siya maayo og dali. Gipahibalo sa DOH nga kung nakasinati na sa duha ka semanang ubo og hilanat, magpakonsulta sa doktor o kaha sa pinakaduol nga health center. Ipa-examine ang plema ug kung magpositibo mamahimong makabaton sa libreng tambal sa mga barangay health center. Me, Jess Patrol sa Caraga.